Manihapon. Wow, eh. Pasundaya ang ko. Hi, Doc. Hi. Titing suka. Painom sila margarita. Minsan mga 13 years old na, ubog naman daw silang suway. May gawa magmamay. Na may uban na first na hubog magmaon. Among kaldero, lagom. Diregi mo nakakaton og haling og kayo. Girl Scout. I don't like Lola. Na. Ay, yung ano, Why? Ikuan na ni Lola sa YouTube. Why? Kita sa... Nganon di man ka like sa kalula. Kita sa mga humans, di mo away mo Lola. Kita ni Jesus. Makakita si Jesus sa YouTube ni Lola. Di mo away si Lola. Wa man din ni aton tripod dong no. Nakamakato, ito bilhin sa kanya. Naa man diri. Labo ko sa birthday niya. Bitaw man. Naa man. Jack and Rose, ibigkas ko now. Bitaw na, bitaw ko kung... Uy. Wala man day mo yung mga baso. Kinahanglan jud red horse kay ang mga kamot puy-puy sa sige og dok-dok sa kahoy. Marang red horse ay. Drink sa beer, Jack. Nga naman. Hindi ka drink ko yung mga ate. Bati. Yung big niyo, mga favorite yung ano. Mami. Drink Coke or beer, eat Coke. Pila man ang points ako. Pila man ang orange ako. Kasi itong points niyo, hindi sa fish na. Pila ang points ako. Kamo kung sa inyong gustong unahon or isabay. Asabay? Ikaw ulit? No. Or koko na? Zach mo drink kung many beer niya. Natakagugong sa greenhouse. Kita ka sa video ni Jesus. Ano? Mami, naog na wala mo ang iaway.